Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, "Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga og nagdanag, o gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong Amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa Amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga Hudiyo miangkon nga sila pinili nga katawhan sa Dios, nga sila giangkon nga mga anak sa Dios. Niabot si Jesus, usa ka Hudiyo, og iya gyung giklaro pagsulti nga siya gikan sa Amahan og siya anak sa Amahan, bugtong anak sa Amahan, dili sinagop kung dili gikan gyud nga gipanamkon gikan sa Amahan. Nya wa may motuo kayo niya. Iyang giingon, "Ang mga propeta nagsaksi nako. Si Juan nga magbubunyag nga gitawag og the greatest prophet among all prophets nagsaksi sad mahitungod ni Hesus." Nya niingon dayon si Hesus, "Wa man ko magkinahanglan sa pagsaksi ni Juan, kay si Juan kadiyot rang nagsulti." Hibaw mo og pilay edad ni Juan nga magbubunyag nga namatay na siya? Hibaw mo wa? Pariha ta. Wa sa ko kahibaw. Pero atong subay-subayon, si Juan maguwang lag mga 6 ka tuig ni Hesus, a 6 ka buwan. Kay si Isabel nga inahan ni Juan, igagaw ni Maria, 6 month ang iyang tiyan sa nagmabdos na sad si Maria. Unya si Juan gipunggutan sa liog samtang si Hesus nagsugod pa og sangyaw. Mao tong pagkaputol na sa liog ni Juan, si Hesus na mo'y nagsigig sangyaw. Nya si Hesus nagsugod og sangyaw mga 30 years old. Pila may edad ni Juan naputlas liog? Di man sa demo ka maong mo kwenta. Mga 30 or 31 anyos putol ng iyang liog. Mo na ningon si Jesus, "Nalipay mo ni Juan nga nagsaksi nako, pero kadiyot ra tong iyang kahayag. Dunay nagsaksi ni Hesus nga matod pa niya di gyud mamatay." Ug unsa man ang mga buhat nga iyang gibuhat, ang mga buhat sa Amahan. Nya kinsa man ni ang gibuhat niya? Ang pinakanindot nga iyang gibuhat mao ang pagtukod nining atong simbahan. The founder of the true church is Jesus. Sige, lingay mong tupad ing namimbro ka aning simbahan ni Jesus. Wa gyud mo lingi ang uban. Di mo gusto mamimbro? Kinsa man dinhi ang sakop aning simbahan nga gitukod ni Hesus? Taas ang kamot. Uy, unsa man mong uban? Oh, kaway klaro. Tanawa, mao nang usahay sawayon lang tas mga Protestante kay mas suhito pa sila nato. Nya ila dayong tuison ang kamatuoran, awa na, papha na ta. Kanus-a man ta nahisakop niining simbahan nga gitukod ni Hesus, nga gibuhat ni Hesus, nga mao na ro'y buhing saksi nga si Hesus mao ang tinuod nga Mesiyas, nga si Hesus mao ang tinuod nga anak sa Dios? Unsaon man nato nga masakop ta? Pinaagi sa sakramento sa bunyag. Kinsa dinhi ang gibunyaga na? Taas ang kamot. Kanang nabunyaga na, ang way bunyag ay magpataas. Oh, kamong tanan nga gibunyagan, kitang tanan nga gibunyagan, inigbunyag nato, masakop dayon ta sa simbahan. Nya gitawag man na ni Kristo og lawas niya, masakop na ta sa iyang lawas. Arog unsay buhaton sa lawas, unsay mga maayo nga naas lawas, maapil na ta. Mao na inigmisa sa simbahan, apil na tong wa manimba nga mga binunyagan sa grasya. Anong inyong mga kung tutukan? Example ha, sama anang inyong kuko. Kanang kuko sa inyong kamot or tiil. Motubo ba na? Dili. Nganong nitubo man na? Kay nagtapot mas lawas. Nya unsa may naas lawas? Nutrients. Pero kinsa may mukaon og nutrients? Ang baba. Ang baba ra og ang kamot magtinabangay. Ana. Nya ipasa dire, igaling sa tinai, ang kuko wa gyud moapil. Pero inig-distribute na sa nutrients, apil ang kuko. Bisag wa siya moapil og usap. Apil na ng inyo mga buhok. Apil na ng inyo mga tanan dihang motubo. Bisag wa mo apil og kaon, maapil sa nutrients. Ngano man, sakop man sa lawas. Mao na ang tanang binunyagan, maapil. Nya unsa may buhaton? Ang sugo sa simbahan, inigkatao gyud sa bata, nagdanag original sin. Nya aron mahimo din siyang anak sa atong Dios nung Amahan, masakop sa simbahan, bunyagi gidayon as soon as possible. Ayaw naghuwat-huwata ang baboy, ang mga mangogos, ang amahan nga tuas abroad, ang kabit nga nakapaanak nga tuas abroad. Ayaw huwat-huwata. Inigkatao gyud bata as soon as possible, mga 2 weeks, 3 weeks, labing dugay, 1 month, bunyagi gidayon. Aron maapil dayon siya sa grasya sa simbahan. Anong nangaluya man na inyong naong? Wa mo malipay nga mauna di ay ang kanindots bunyag. Nya gitawag ning bunyag og the key sacraments, ang yawi. Kay di gani mabunyagan ang tao, dili siya makaapil sa ubang sakramento. Nya, unsa may buhaton sa mga ginikanan? Kinahanglan sad ang ginikanan nagpuyo sa buhat or espiritu sa bunyag. Unsa may espiritus bunyag? Limpyo. Malimpyuhan man ta. Ang kuyaw kon ang mga ginikanan nagpabunyag sa bata pero way mga kasal, nagtipon-tipon ra, nagpuyo-puyo ra, maunay mga buangon. Sige, lingi ako na imong tupad na wa ka nagpuyo-puyo. Sige na. Oh, dagan kay diri simbag mi sa Digalyo, magsige pagpangayo sa Ginoo, Ginoo tabangi taw ko, tabangi ko. Nya, wa ay kasal. Buangon. Mao na dili pwede nga ang ginikanan magpabunyag og bata, nya ang bata ray bunyagan pero sila dili modawat og sakramento sa kaminyoon. Hugaw mangyapon na sila. Ang bata human gilimpyuhan, mahugaw ra sa nagbalik kung ang ginikanan way mga kasal. Unsa may buhatos ginikanan og di pa pwede magpakasal, magbuwag usag puyo. Nya wa nay hikapay, wa nay tinukhangay, nya mangumpisal. Nya magtigom usa og kwarta og kun handa na sa pagminyo, balik ang magpakasal dayon, ig humagkasal, tinukhangay na sad hangtod mga matay. Wa na gina siya wa na ginay kuan, wala na nay hugaw. Aron matabangan nga ang gilimpyuhan pagbunyag dili mahugawan pagbalik. Nya kinsa may kuhaon nga mga mangugos sa bunyag, dili pwede mangugos ang mga Protestante or laing tinuhuan. Bisan pag imo nang igsuon, bisag imo pa nang igagaw, bisan pag imo pa nang amo sa imong trabaho, di pwede mangugos sa bunyag ang dili active Catholics. Kung pwede sa dili pwede mangugos og bunyag ang nagpuyo-puyo, ang labi na ginang naglib-in-live-in nga same-sex union, kanabang nagsupak sa sugo sa simbahan, dili pwedeng mangugos sa bunyag. Importante kay na. Bisan pag muhatag pa na siya, mugasto sa tanang reception, di gina papilog kogos, dawata lang ang iyang gitampo nga kwarta, ayaw lang siya ilista isip godparent. Nga naman, ang obligasyon sa nangugos, second parent, nga muumol sa bata, nga magkinabuhi isip anak sa Dios, dili anak sa yawa. Unyag naglib-in na sila, pulos laki. Nya mao pag mangugos. Unsa man niya puy-an sa bata? Ay lang mo kasuko nako. Good total nagtinarong man kog sulti nga makaluwas kay kaluwasan na ni. Muna diri sa atong unang pagbasa ing sa wa nay mga langyaw, ngano man ang tanan maluwas na basta mo dawat sa Ginoo. Di na talangyaw, mahimo na tang kabahin sa simbahan. Nakaron ikaduha, unsa may sunod buhaton sa gibunyagan? Unsa may sunod buhaton? Mo trabaho, magpuyo isip anak sa Dios. Kay di sa ka magpuyo isip anak sa Dios, mura sad ka og bahin sa lawas nga na-paralyzed. Kakita na mog taong paralyzed? Oh, kanang imong kamot nagtapot sa lawas pero di na mo function, unsay mahitabo? Magkuko na maganay. Kanang imong baba di na mo function, mahiwi na, ana hiwi. Di ba? Kana sa mga tao nga dili manimba, musimba lag misa de gallo, mao na sila yung mga hapit na maparalyze. Kana sa mga binunyagan nga di na gyud mosimba, ang sunod na sang simba, unya na sa dinig abot sa kasal, di na sad mangumpisal, kana paralyzed gid na. Nga sige, lingyay mong tupad, ing nawa ka maparalyzed. Ge, ako kunong suwayan, now na to, di ba mo paralyzed? Naghimo gani mo ani, paralyzed mo. Example, kanang nagdumot sa iyang isig katao, paralyzed na o dili? Paralyzed. Kanang nagsigi og pasaylo sa iyang isig katao, unsa man na? Paralyzed? Dili. Dili paralyzed. Kanang nagsigi og pangulik, pangningil anang utang, paralyzed na? Dili. Paralyzed. Kanang di gyud maningil og utang, unsa man na? Dili paralyzed. Kanang gasigig tinukhangay nya manag-uyab pa, magsigig tinukhangay, unsa man na? Paralyzed? Dili. Dili. Paralyzed na, paralyzed. Oh. Kanang pari nga magsigig baligyag slat, unsa man na? Paralyzed? Dili. Dili paralyzed. Kana sang parishioner nga magsigig palit og slat, paralyzed? Dili. Dili paralyzed. Kanang manghatag kag bugas, manghatag kag mga pinaskuhan, paralyzed na? Dili. Kanang imong ayuhon ang mga balay sa mga nangagubaon og balay, imong ilisang atop, bongbong, paralyzed na? Dili. Kanang mangural sa ilang balay, nya wa nay agianan ang silingan, paralyzed na? Dili. Kanang pataka lag parking sa ilang sakyanan, anha nas karsada i-parking, unsa man na? Paralyzed? Dili. Paralyzed. Kamao man day mo. Kanang asawa nga magsigig ingon sa bana, "I love you" every day gyud, paralyzed na? Dili. Dili, di na paralyzed. Kanang bana nga nagsige na lag hapyot sa manok, siging hapyot sa manok, wa na gyud kahikap sa asawa, paralyzed na dili? Paralyzed. Kanang mga anak nga magsige na lag duwa sa computer, di na gyud motagad sa ginikanan, di na gani mutabang sa mga buhat, o sana paralyzed dili? Ah, paralyzed. Kanang mga ginikanan nga magsigig atiman sa mga anak, bisan pag mga tapulan iya gyung panggaon, bisan pag di motabang iya gyung atimanon, unsa man ang ginikanana, paralyzed dili? Ah. Karon, kinsa ninyo dinhi ang dili paralyzed? Taas ang kamot. Ang dili kaisas kamot, paralyzed. Kaklaro ana inyong mga naong. Ana, salamat sa mga dili paralyzed nga namalit na tog slots. Kani di gini sila paralyzed. Unya og paralyzed ni sila, maayo ni sila. Ang nipalit sa atong SBF dag, niabot ng atong halin og 3,325 ka slots, naa pay 56,675 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot ni siya. Para ni tiwas na tog ayos kumbinto. Akong challenge ninyo, gikan karon hangtod sa New Year, palit mo bisag usa lang ka slot, bali 500 pesos. Gikan karon hangtod sa New Year, maayo mo sa inyong paralysis. Sige, lingay mong tupad, ingna, mamalita. Ingna. Ingna ba? Ah, sige, bahala mo diyan. Ang ato sang CTU or Christ Transforming Union, ang ato sang halin niabot nag 61,179 slots, naapay nahibilin jutay na lang 2,821 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ato ning gamiton sa pagpaayo sa mga balay. Natay 140 labing minos nga mga balay nga atong ayuhonon. 15 pa to kabalay ang atong na humag-ayo. So naa ni siya tag 100 ni karon lang ni kutob nga December 25. So kung mosobra ang inyong pagpalit ani, mas maayo. Kay napa masay daghang ni apply, sobra naman to 20 tingali kabalay nga gubaon sad nga ni apply. So mahog na nag 160, pero ang 140 gi atong siguroon. So salamat kaayo ni ining tanan. Atong pakpakad ang namalit nining atong SBF dag og CTO. Ang ato sang DSAP investment slot naapay available nga 21 slots. Tag 500,000 pesos per slot ni siya, na ay interest nga 25% per annum. 149 ka slots na ang atong halin. 21 slots na lang ang nahibilin. Kining tanan mga igsuon, mao ni makapahimo natong active part of the body of Christ, aktibo nga mga binunyagan, og mao na ni ang magmatuod, maghimong saksi nga kita tinuod nga mga anak sa Dios. Katapusang lingi sa imong tupad niya og og nagtugtog na kablita, ingna, ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Sige, ingna. Lingi ba? Og di mo kanang wa mo linga, hapaka ra gud nang naong ana, ayaw kalimot, anak ka sa Dios. Oh, sige, manindog na ta mga anak sa Dios. Atong uban ni Maria, atong ipa